atong leksyon karon, Arts, Quarter 1, Lesson 1. Tumong ni ining leksyon ang mapakita ug masulti nga ang alampat makita sa palibot o pwedeng mabuhat sa nagkalain-lain nga mga tawo. Niining tungura mga bata, gusto nako nga tan-awon nimo ang imong palibot. Unsa man ang imong nakita? Aduna kabay na bantayan? Ang alampat nagsugod sa Biblia, ang pulong sa Dios. Siya nagmugna sa langit ug sa yuta. Alampat ang anaa sa palibot, buhi man kini o dili buhi, may kinabuhi man o wala. Unsa ang alampat? Naara sa imong palibot, tanan nga imong makita, gamay, dako, taas, mubo, sa taas ug sa ubos ni ining kalibutan. Tan-aw sa gawas, mga porma ug mga linya ang atong makit-an bisan asa. Niining tungura mga bata, gusto nako nga imong idibuho ang imong nakit-an. I-check ang mga kahon sa hulagway nga makita ang alampat. Dibuhista o artist ang tawag sa tawo nga magdidibuho. Pwede ikaw, maskin bata ka pa. Kaya kaayo na nimo. Labaw sa tanan ang Ginoong Dios ang labing maayong dibuhista nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Hinumdumi na ang tanang butang sa palibot usa ka dakong alampat nga gimugna sa Dios, nga labing maayong dibuhista. Lakip na usab ang mga painting o obra nga gimugna sa tawo. Makamugna ang tawo sa maskin unsa nga klase sa alampat. Kinahanglan lamang nga mamugnaon aron matuman ang plano sa hunahuna sa tawo. Nasayod ako nga daghan mo datun-an karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas o makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!